wama ko may kong maninokot. Wama ko may kumakot. Oh, dapin ako. Wako may kong maninokot. Ako yung kumakot. Odorine lang. Odorine yung ako yung kumakot. Kali odorine. Kaya ako may kumakot. Muna ako may. Ay, mahal siya. Sana all. Odorine yun. Kami di ay. Kada di man ako ba? Di kayo odorine. Kamu. Hayahera kamu. Patotololo. Oh, patotololo. Tulog na yun. Wakay mo, may porsinto na ko. Ano man? Sultetan mo. May porsinto na ko. Yan, sultetan mo dan. May porsinto na ko. Ha? Besagasa mo. Besagasa mo. Ha? May porsinto na ko. Yan. Ha? Sultetan mo dan. Ha? Ha? Oy, magbong kayo. Sultetan mo dan. Kisa may na. Inaog. Okay. Good. May porsinto ba mo na? Ay glayat lagi, ay glayat. Ha? Kami unurin eh. Ha? Na inaog lang daw. Sultetan lang ka. Matuwad ka dayo. Di. Ano man eh. Lingkod. Ako bisag. Di ko mahubog. Hubog ka lang. Hubog. Ayaw lagi ilak sunod ha. Ha? Ayaw ka na. Ha? Wala ko na. Ha? Kanina ba ulan ako? Why? Ha? Wala ko na. Okay? Maghusay media. Naog dayo. Okay na. Pero, porsinto kayo mo diyan. Pamatyon ka na mo. Ala, ayaw po. Kay, ang inong kaloyo. Ayaw. Iskuta, maniskuta. Magsingog, trabaho niya. Ayaw po O niya dayo. inong kong imuhan. Ay, kung inong na. Tapay, pakilido? Tayo pakilido kung umarito. Ha? Tayo pakilido ko dagang ko tanom nito. Pero, ayoko rin bubuang kay... Ay, matuwad ka diya. Nanapit tanong mo gabi tanong ko gabi Bongko. Bongko. Gane. Lanomen. Kisa may tapuran nga di matanong. Ha? Be, sultetan na mo. Kisa may tapuran nga di matanong. Ako. Ha? Ako. Be, may uyang sila. Ilom na kay hubog pa man ka. Eh, tanong ko gabi Ako yo, kay tapulan mo kayo. Pero, ayaw ba yun ako? Ako di, ako, kanina ba ako trabaho? Ilisio. Ba't ba di yung beda do? Samre, buntag din. Kaya ako trabaho do, sultan na mo daan. Paminagot. Ay, Ikaw. be, pumunta do. Imo ni bol na. Ano, Paul? Be. Muhan ni bol. Na may tanong na ko gabi na. Grabe. Na may tanong ko gabi na. Sama, murag na tabako na. Napay tabako ng gamay. Be, sa'yo. Be, mo, sa ba? Paminaw sa. Be, mo. Hinay yung pabili mo. Dagan na. Madaga mo sila dito. Leon mo, dagan na Leon. Lang bungkod lang ngawat ba dito? Ganyan niya. Sultan ka lang muna na ako. Imahal lagi na. Ay, ko rin. Ay, ko rin. Ugmal tang tabi. Man mo matuwad na pag. Kalbasa ko na. Ito yung kalbasa ko na. Kalbasa ko na. May kalbasa. Ay, ba na yun? Adi nam ko. Gato ka mo ay kalbasa. Dahil kalbasa ko na. Ito na. Lingkod lagay, lingkod. Lingkod. Likoro ko na ako mananom ko. Kamu, tapulan kayo mo mananom. Gida pa nga yan. Tapulan mo mananom. Grabe, pura ko mo tangag kusog lagi. Ebe, Suka to ibisita to dre. galang kalbasa ko na ito na. Sa ko nga. Dili mo.
Sunday ko na na. Ako nang gipasa. Unsa may inuwat ang Dari utanon. mo gway. Sunod buwan, unsa may inuwat ang utanon. Wa mo Be. tayo tanon. Kalbasa na utanon ta. Mao ba ni Ine. Karon. Unsa may mong himuan sa unang panahon. Sa kape ingko. Ang kalbasa imong utanon. Ha?